Enggak na may bisita. May bisita nga mong bata. Hi, Bikian. Ma, shell si Kuya. What? Shell si Kuya. Oh. Hey, bisita. Oh. Pa, shell si Kuya. I love you. 9:30 naman di ayo. Dugay lagi mo nangan he. Ha? Lagi pang uli. Pangipas ka very good sa bata, oy. Ha? Busy. Dito yan? Helicopter. Helicopter. Asa din ni natanggal? Ay, sa helicopter ni. Natanggal sa bat? Oh, naroon. Salat-salat eh siya. Dibira din ni mo, be. Natanggal mo? Kini, ah. Sala. Ay, Kining. Ito yung ibalik. Kaya nagubo na din. Sala lang. Ha? Ito yung ulo. Yung pang uli. Hala, dili na kabalo ang bata eh. Kabalo mo guna siya yun. Hala. Sige. Tubig yun. Dili, kailangan din ka na po. Buhay na. Pigi. Hala. Ito yun lang kami kaya. Din kay. Igo lagi. Sige, dagan. Dagan na yun. Dagan. Sige, hawa na dagan ba? Ay, nge. Palpak man. Ina ko balo. Di naman kabalo si Morris ay. Dagan. Dagan. Hawa na, tanawa. Laksak balik. Hindi mo guna na center. Na center. O, dagan. Na center. Awa na oh. Ina ko balo. I-center ba? I-center. Peekaboo! Ay, dagan ang bata ba eh? Tanawa. Boom! Hala! Dali. Sama na, oy. Dali ba? Dali. Nagkabalo si kuya. Ikaw na po, ikaw. Ikaw. Nakaluktot. Sige. Hawa na. Hawa na yun. Oh, ano yun? Very good. Tagaw. Kalabot. Na mo ulit si Bibi. Dili ra ka, be? Kian? I-catch daw niya. Inato niya. Sige na. Ikaw na rin. Ay, ay dutong. Mabuak do. Pasagit ka. Ano na may bye-bye. Tema ka. Bye-bye na lolo. Oh, careful. Dala na.